karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Ug nga nang wa pa magidpadakpi si Papa ati. Nakatago siya, Carlin. Itugyan na lang nato sa Ginoo ang tanan. Silutan ra si Papa sa iyang sa... Kung madako nako, pangitaon kita ko si Papa sa Cebu ati. Unsa? Nakabati man ko. Naara sa Cebu si Papa ug si Manang Marcela. Ginoo ko, Carlin. Bata pa kakaayo, day. Ayaw paguna-una o panimaos atong amangan. Bad man siya pagkapapa. Mong ipapriso gid siya. Gusto na, anak, Carlin. Gusto na. Ayaw ibutang si Mona-huna o kasing-kasing ang nahitabo ni Mama. Unya, be. Di ba nawasa ko utok ang ako nakita? Ipaunsa man na mo ate. Carlin. Murag nayawaan si Papa nga nagsigi og suntok ni Mama. Wa siya kaluoy ni Mama. Murag siyang nagpatay og iro ate. Nikirig si Mama sa kubo ni Papa ate. Luoy kay si Mama. Ginoo ko. Luoy kay si Mama. Gusto na, Carlin. Igo na. Papasa na ka na si Mona-huna, ba? Di lagi ni mawasa ko kuna-una ti. Inigpiyong na ako. Makita na ko si Papa. Iyang kilubok sa iyang kubo si Mama. Mama. Tabangan ka ni ate nga malimot, anak. Di ara si ate, ha? Dili ka pasagdan ni ate. Ato nang papason sa imo huna-huna ang imo nakita, aba. Kung wa papat yan ni Papa si Mama, naapaunta siya na sa kusina karon. Nagluto sa itong panihapon. Pero wala si Mama. Huwag si Papa ang nakaingon initi. Si Papa! Gusto na lagi, tay. Gusto na. Ay, natruma na ka na mong manghod sa iyang nakita, inday. Sa gibuhat sa inyong amahan. May tingiling eh, patanaw na siya sa doktor. Maalig ang tanay akong nahuna-hunaan, uy, pero maghuwat pa ko sa konsweldo. Kailangan nga daliong din mo siya, inday. Kailangan na siya psychologist nga magpasabot na siya sa sitwasyon karon. Di lalim yung nakita, uy. Bata pa ko na. Masab na akong gikabalakan, uy. Lahat na yun ang liho karon ni Carlin. Kanon na lang siya maghinuktok. Iyawa nanay. Asag di lang, inday. Ugma, madto ko sa ospital. Magpatambag ko sa akong pagumangkon nga doktor. Nibawam ko silang sao ng mga bata nga nakasaksi o krimen. Tabangin taong ko, Noy. Kaya wala na ko mahipaw sa akong buhaton. Sakit kayo nga, wala si Mama. Unya, nabala ka pa ko sa kahimtang sa kumangkod. Sige, inday. Manawag ko niyo ni mo ugma. Sige, Noy Timoy. Saman, naman nagaglimpyo sa loyo. Pwede na kang pauli. Timan na tumang mo di mo. Tagay ko si mo ng berbe. Oo, Noy. Carlin? Carlin? Nga nawa man ni mo pasigaa ang suga sa gawas. Mingaw man ang taas. Carlin? Ha, inumsap ka ng bata, ah. Tuwa na sa tingali ng sementeryo ay sa lubong ni Mama. Carlin? Wa, magis siya din sa pay. Uy, usa man ini sa lamisa.
Suwat? Agi kini ni Carlin. Dear Ate Alice, Pasaylo ako, ate. Pero nilarga ko nga wa manangin nimo. Ayaw ka suko, ha? Mukontak ra ko nimo. Romero! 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 Dong! Ate Alice. Ate, pasaylo ako, tiya. Wadyo ko sa ini Romero! Romero, sulti sa tinuod. Asa man si Carlin? Ako man siyang gipugngan, te, pero misakay ko siya sa bangka, paingon si po. Ay, ginoo ko! Asa man ko na siya paingon? May sulti ba siya nimo? Kung asa, unsa ang iyang plano? Ha? Oo, ate. Basta kay, misakay lang siya sa bangka, padang sa Cebu, mura mga ganito, nasuko nga akong gipugngan. Ay, ginoo ko! Ginoo ko! Asa mga tao to siya paingon? Lagi ko kabaw, te. Uy, kahit magag-u. Naingon man to siya, te. Nagbilin siya suwat ni mo. Imo nabasa. Nagbilin siya, pero ikaw naman siya miingon nga, mukontak na ko na siya na ako. Pero usaw man niya sa pagkontak na ko, nga wa man siya cellphone. Ay, doon na, te. Doon na sa cellphone. Unsa? Doon ay cellphone si Carlin? Diin mo siya cellphone? No, ang cellphone sa inyong mama. Tuman niya. Iya man kitaguan. Unsa? Oo. Wani mawa ang cellphone ni Mama? Tuwa din ni Carlin? Tawag yatin, basi mo tupag ni mo. Kanit. Nausa man taon ni bata. Kanong wa naman siya magunahuna kung nung si Bation ako. Dili pa yun makontak ang cellphone ni Mama. Ate! Ate, tabag! Ate! Maalon ko sa baha! Carlin! Carlin! Gunit sa kong kamot, Carlin! Gunit! Ate, kapoy na nga akong kamot o gunit sa bato! Manawag na ko, ate! Carlin! Kamuta nga akong kamot! Kamuta! Ate! Ate! Nagdamgo ko ni Carlin. Nagdamgo ko ni Carlin. Carlin, day. Hain ka naman karon. Balik na yung tao din sa ato, day. Balik na. Ganong inyo man kong gibiyaan tanan. Ano man? Hindi ana sa lagi kasdaplin sa baybayon. Nagpaabot ko ni Carlin nga mo pauli. Pila namang kabuwan, te. Sukad siya. Nibiya din, he. Wapag yun siya manawag ni mo. Wa pa gid Romero. Ang cellphone sab ni Mama. Perming patay kung manawag ko. Gibiyaan ako nilang tanan. Luuya sa ni mo, ati. Uy. Ikaw na lang yun usati sa inyo. Pero, ati, naunsa dyan ka si Carlino? Romero, nabagay pusporo diha? Ni ati. Uy, hello, cake. Nakay cake, ati. Carlin. Happy birthday, Carlin. Hala, yan na rin birthday, ati. Oh. Birthday karon ni Carlin. Kita na lang ang mga aning cake. Aning iyang cake. Hindi, pero ati, di ba? Unong naman tingali kabuan sukad nga milakaw siya? Ug naguna-una akong apaso na ko siya sa Cebu, Romero.
Unsa ti? Pero kumapas ka ti. Asa man sa kamangita niya? Kadako ng sibua. Asa man kamangita? Alo. Nay. Uy, ayaw hilak ti, uy. Ti. Alo, sorry ati Alisa. Luyan mo ti, uy. Luoy na kay ka. Basta balaga ko ni Carlin Romero. Unsa na maka ang iyang kahimtang karon? Nakakaon ba ka siya? Basin ko naglisod siya karon. Basin kun may nautang na hitabo na niya dito sa Cebu. 13 anyos na siya karong adlaw. Dalaga na siya. Basin kung gibinuangan siya dito, Romero. Ginoo ko. Anong gitugutan man mo nga makabiya din si Carlin. Ati, kalman lang ti, uy. Mabati mong naon si kahilak ti. Kuan ba, king, ato na lang ang kanon ng cake ni Carlin, ati. Kuan, ikaw na lang po'y wish para niya. Okay, sige. Kana. Hingos. Kipasin, masakit na hinuon ka, anak. Di ka nang imong kaguol nga gibati. Kana. Okay, sige. Relax. Para ni Carlin. Manghinaot ko nga. Nga panalipdan na siya sa Ginoo. O giyahan siya sa husto niya buhaton. Nga dili lang unta niya makitaan ang among amahan. Day, Alex. Day. Ay. Balik karong gabi, ha? O, nga naman, Noy Timoy. Kanang ni Amo kay hapit na moabot sila sa Ma'am Carla. Ay, hala. Unya, unsa ba akong buhaton? Kuan, Day, pamalig mo si Romero dire. Kaya atong andamo na tanang kwarto di Souls Bay. Nya, mangumprata pras rep. Na may listahan nga, gipadaan ni Ma'am. Nana sila sa Manila. Oh, mao ba? Sige, Noy. Mamalik mi karong gabi eh. Sige. Pag sila na magtarong, ha? Oo, Noy Timoy. Ing nasab si Romero. O, Noy. Ati, Ay, okay na ning akong gisulog. ay, okay na na, uy. Ati, ganang gabi man ang pag-abot sa tong ma'am. Kagabi imang kuno ang flight sa eroplano nga iyang nakuha. Oh, tuod sa mo. Ay, Uy, ati, imong cellphone. Gibagting. hay, sinoy Timoy niya tingali. Oh, si ate. Ano ka? Romero, Ano man? Ano may sigaw man yung mga mata? Uy, nga nagtutong cellphone. Ano man? si Mama ang nanawag. Unsa yung mama nanawag? Pero patay naman ang imong mama! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!